God is the truth. Ang Diyos mong kamatuoran. O niya, ang iyang mga pulong mong kamatuoran. Diya sa Juan 17:17, ningon usab si Jesus, Pater, sanctifica ius in verbo tuum, sed verbum tuum veritas est. Amahan ko, balaan na sila sa imong mga pulong, kay imong mga pulong mao man ang kamatuoran. Og lang iyang iglesia nga gitukod ni Kristo, ginganlan og the pillar and the foundation of truth. Kung malangan ako pagbalik Timoteo at Timana ang balay nga mong iglesia sa Dios, ang haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Ang matuod nga simbahan, haligi ug patukuranan sa kamatuoran. So, ang Dios mong kamatuoran, ang iyang paagi kamatuoran, ang iyang mga pulong kamatuoran, ang iyang iglesia, haligi ug patukuranan sa kamatuoran. O kung sa may dangatan niya itong mga tao nga makikpatok sa kamatuoran, diya sa 2 Thessalonica Kapitulo 2 versikulo 10, si San Pablo nag-ingon nga mga laglag sila tungod kay nila dawata ang kamatuoran na ilang imawan. So once we have known the truth, we have the highest obligation to accept, and not only to accept but also to live by the truth and to defend the truth, even it tantamounts to giving up our own life. Nga may kamatungdanan kita kung ato'y kahinagpo ang kamatuoran, pagdawat sa kamatuoran, pagkinabuhi sa kamatuoran, kung mahimo magpagkamatay para lamang pagpanalipod sa kamatuoran. Kaya mamatay sa kamatuoran, namatay dahil sa Diyos. Kaya Diyos mo kamatuoran. Natural, maluwas ka ng gawa, nagpuyo ng kinabuhi o nagpambit sa kamatuoran. Na, usa ka malikon nga base nga kung gipambit ka ninyo mo nga ang iglesia mo ang kamatuoran. And there is only one truth, my dear brothers and sisters. Kaya Diyos usara. Ang iyang manuluwas nga gihatag ka na ito usara. O usara usab ang mong iglesia. Basa ka na nato sa Efeso 4:3 ngadto sa 6. Usa lamang ang Diyos nga mong amahan, usa ka Ginoo nga mo si Kristo, usa ka Espiritu Santo, usa ka bunyag, usa ka pagtuo, o usa lamang kalawas nga mao ang iglesia. We have only one body, the mystical body of Christ, the church. There is only one. And the church is the instrument of God that we should be reconciled to Him. Ang iglesia gigamit sa Ginoo nga instrumento or mahiusa kita ngadto samahan. Nana sa Efeso 2:14-16, gibungkag ni Kristo ang paril nga nag-uwang sa duha. Aron kita mahiusa ug mahatipon sa kalawas. Aron nianang lawasa kita mapasiguli ngadto samahan. Kolosas 1:18, ang iglesia mo yang lawas. So muna hinungdan mga inigugma kong nga igsoon nagkinahanglan kita pagila-ila, pagkahibaw, kunod sa ning matuod ng iglesia nga usara. And one of the characteristics of the true church that it was founded no less than God, the God who was incarnate. Yang matuod ng iglesia, pinukod yun sa Diyos nga nagpakatao. Ato magunang mabasa sa Salmos 127:1. Tawang kabudlay kahago sa tao, gawas po ng Diyos mo'y nagtukod sa balay. Kung sa maning balay ang isgutan ng Diyos mo'y nagtukod. 1 Timoteo 3:15, ang balay mong iglesia. O ngang katumanan niya na, mao si Jesus. Yang mingon si Jesus kang Pedro, tuis Petros, it superhang Petram, edificabo ecclesia miam, it purti impere, non prevalebant iam. You are Peter the rock, and upon this rock I will build my church. And the powers or the gates of hell shall not prevail against my church. Klaro kayo, si Kristo nagtukod. Ikaw, Pedro, bato, o nga ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ngang maganghaan sa impyerno, dili makadaog ka niya. Nga naman ay tinukod lamang tao. Jeremias 14:9 na ingon ang Diyos, unsa ba ikaw tao sa imong kakusgan o kagamhanan nagkurug ka man, kay ikaw dili makaluwas. So ang tinuhuan nga tinukod og tao dili makaluwas. Kaya sa pinadayag 19:1, ang himaya dungog gahom ug ang kaluwasan nagahikan kanimo o Dios. Kang kinsa nagahikan ang kaluwasan, ang Dios mo gihikanan sa kaluwasan. Busa ang tinukod og tao dili makaluwas. Ang iglesia gipananglit og tanom. Diya sa Salmos Isaiah 61:3, kamong Israel, kamong talamnon nga gitanom ni Yahweh, ang Dios nagtanom kaninyo. Ang Israel, ang katawhan sa Dios dang tugon, tinukod ni Yahweh. Mao nga ang tinukod og tao, pagaibton ug pagalukahon.
Diya sa Mateo 15:13, sa ulahing mga adlaw, lukahon sa Ginoo ang mga talamnon nga wala itanom sa mahan. As I premised, that the true church is like the plant, and the planting was done and made by God. Nga kanang iglesia sa mas tanom, nga ang mutanom mo ginang Diyos. O kining Diyos nga naitanom sa iglesia, mao si Kristo. And one of the arresting questions today, if we array all the denominations and churches, which among them whose origin could be attributed to Christ, to the apostles themselves, kung atong larayon ng lain-lain mga relihiyon, unsa mang punduka nga makaingon tagikan sa mga apostoles o gikan ni Kristo. Walain mga igsuon diya sa World Almanac and the Book of Facts, edition 1986, page 342. Nari ang talaan sa langgalalaing mga relihiyon. Ikinsa nagtukod no sa matukod din matukod. Protestante tinukod ni Martin Luther, 1517 dito sa Alemania. Ang Church of Christ America tinukod ni Alexander Campbell, 1829 dito sa Kentucky, America. Ang Episcopalian tinukod ni Henry VIII, 1534 sa England. Ang Born Again tinukod ni Charles Parham sa 1902 sa Topeka, Kansas, America, sa laing referensya. Ang Mormons tinukod ni Joseph Smith, 1829 kato sa 30 dito sa Nueva York, America. Ang Saksi ni Jehova tinukod ni Charles Taze Russell sa tuig 1872 sa Pittsburgh, Pennsylvania, America. Ang Sabadista tinukod ni Ellen Goldwhite, 1844 dito sa Amerika. Ang Methodist tinukod ni John Wesley, mga 1738 dito sa England. Ang Iglesia ni Cristo nga gidumala ni Igsong Felix Manalo, sumala sa Encyclopedia of the Philippines, Volume 19 by Suilo Galang. Ang Iglesia ni Cristo tinukod ni Felix Manalo nga siya nangunay pagparehistro niyadtong Hulyo 27, 1914. Sa maong libro nga World Almanac and the Book of Acts, gingon, the Roman Catholic Church, the origin was Christ's. And he commissioned Peter to be the administrator of his church. Unsa kuno? Ang Iglesia Katolika, ang gigikanan, ang nagtukod, mao si Kristo. Og miluwat o gahom ngadto kang Pedro nga mo'y mahimong tigduma sa iglesia din sa yuta. Maigsoon ko natong larayon. If we shall array all the denominations and churches today, we can pinpoint any responsible person who founded them except the Catholic Church, whose founder, the only founder of the Catholic Church, was Christ himself. It does not mean nga once an entity possesses a name Iglesia ni Cristo outrightly disqualifies her to be the true Church of Christ. Namagod sa Mateo 24, versikulo 4 hangtod 5, mingon ang atong Ginoo, daghan ang buwan ni magdaas sa kungan, pagpasalag sa atong mga pinili. Niya Mateo City, 21 hangtod 23, mingon si Jesus, dili ang tanan nagingon kanako, Ginoo, Ginoo, magkasulod sa gingarian sa langit. Kung dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa mamahan nga tuwa sa langit. So dili angan mo'y agarante, mo'y usak katimaan og marka na ka na matuod ng iglesia. Kaya ka ng iglesia ni Cristo, ilabihan naman daghan na rin mga denominasyones nga nagdaag iglesia ni Cristo. Mas o menos mga 20 kauhaan ka mga denominasyon nagdaag sa Church of Christ, Christian Church, etc. Umingon si Jesus, dili pasalig o dili garantiya tungod ka nagdaag sa nga ng iglesia ni Cristo, mao na lang ka na pangalan. Diya sa 1 Corinto 1:2, ang iglesia hingan lang sa iglesia sa mga balaan. Diya sa Roma 16:4, ang iglesia hingan lang iglesia sa mga hintil. Galacia 1:13, ang iglesia sa Ginoo hingan lang iglesia sa Dios. Diya sa San Marcos 11:17,
ang iglesia nga gitukod ni Kristo ginganlag iglesia nga alang sa tanang kanasuran kon sa kinagsila pa Katolika. Diya sa Roma 16:23, Gaius Hospes Meus salutat vos et universa ecclesia. Si Gaius akong kauban nang umusta kaninyo og ang universa ecclesia. Kato pa ang iglesia Katolika. So dunay mga pangan, pero dili na sabton nga tungod kay nagdasangan mauna na. Kay anybody can label its church to be the Church of Christ, Iglesia ni Cristo, but does not necessarily and logically mean nga it is the true church because it carries the name Iglesia ni Cristo. Kinahanglan nga doon ang kitimaan. Ang unang timaan nga kana tinukod ni Cristo. Mateo 16:18. Og kanang umong iglesia wa malamuwa gyud mahanaw gikan sa anyo 33 kay ningon si Jesus Mateo 28:20 magauban ako sa akong iglesia kada adlaw hangtod matapos ang kalibutan. Unya iya ka nang gipasukad sa mga apostoles. Na sa Mateo 16:19 ikaw Pedro ihatag ko kanimo mga yawi sa langit. Dunay pangu tigduma nga mo si Pedro ang sumusunod nga mo ang obispo sa Roma sa Papa. Unya Santa, dunay mga santos. Mayon nga kubalaan kamo mahimong mga santos. 1 Pedro 1:16. So, gikan si Jerusalem kay wa dawata gilugway nga to sa Roma. Na sa Juan 1:11 didto ko sa mga ako mo dawat kanako. Unya nas buhat 23:11 natin. Si San Pablo mingon ang Ginoong Hesus human siya mabanhaw nagpakita kanako mingon Pablo mingon nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem wadto ka sa Roma. O Roma 1:7-8, kamong taga-Roma pinili sa Dios, pinangga sa Dios, tinigugma sa Dios, o kamong taga-Roma ang inyong pagtuo imantala sa tibuok kalibutan. Muna yung marka, tinukod ni Kristo, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Dili ka nagdalas nga ng Iglesia ni Kristo, pero tinukod ni Talpulano. Dili na mao. Muna nga, oyon kita, ang Iglesia nagitukod ni Jesus paganganlan sa Kristohanon, Mateo 11:26, niya paganganlan kini og Iglesia ni Cristo, Iglesia Katolika, Iglesia sa Dios, pero ang mao nga wa na makapaila nga mo na tinuod kundi ang iyag yung pagkatinukod sa atong Ginoo. Unya ang Iglesia ni Cristo nga gidumala ni Manalo, dili ginamay mong Iglesia ni Cristo nga tinukod ni Cristo kay ang kasaysayan nagtug-an nato sa Articles of Incorporation gipirmahan ni Manalo, ako si Felix Manalo ug ang 18 nako ka mga kauban maong nagtukod dining iglesia ang ginganlan namog Iglesia ni Cristo nga giparehistro nako sa gobyerno niadtong Hulyo 27, 1914. Giangkon kana ni Felix Manalo nga siya nagtukod ug kauban niya ang 18 ka mga alalay niya. Unya, usaw man niya na pagka-Iglesia ni Cristo nga tinuod nga Iglesia ni Cristo, tinukod man ni Cristo. Nya wa man mahanaw ang gitukod ni Cristo kay ubanan niya kada adlaw. Nganto kuron man pag-usab nga wa man mahanaw. Sumala si mong gisaysay kaganina nga dili ta supak nga pagaganlan po usab og Iglesia ni Cristo tungod kay si Cristo man ang nagtukod sa maong iglesia. Apan lamang dili kay tungod lang sa ngalan matinuod na ang maong iglesia, no? Kay sumala sa imong gipahayag nga kinahanglan aduna gyud timaan, no? Sama niya ang kwarta na turon nga usa ka gatos, doon na magyutimaan nga kana siya dili fake. Doon na magyutimaan nagsayod man ta niya ana. Apan kung ang timaan sa maong matuod nga iglesia wala diha sa maong nag-angkon, so matawag nato nga kanang maong iglesia fake bisan pag nagdala sa ngalan. So mao siguro na Brother Sok ang akong nasabtan sakto ba? Okay, mo na Robert, no? Dayon Brother Sok, tinuod ba nga kitang mga Katoliko nakasupat gyud niya nang isa-isa sa Biblia nga dili og mga larawan? Doon na mga igsoon na tumingon nga wa may supak nga ang larawan himuon, pero ang supakan na mo kay ang mga Katoliko nag-alagad nagsimbag larawan kaya nasa katisismo ni Padre Amiskita igbangon nimo pag mata nimo sa kabuntagon muluhod ka og tubangan sa Santo Cristo magampo ka dayon niya giposisyon ng larawan sa mga Katoliko ilang yukbuan. So pagka sa Exodus 20 versikulo 3 ngadto sa 5 na ingon di ka magbuhat og larawan, di ka magyukbo, di ka magalagad kanila. Kining tuo ka balaod gi-violate ni mga Katoliko matud pa nila. Na ato nang hinayon pagtubag. Kaya ang tubag nato mao nga we must qualify. We must distinguish the two similar things. We must look into the difference between the two. Duha ka tawo magsulo og kake. Hay may pulis nini, hay may inspektor sa merkado. So, ang usa ka mayong tao,
Makailah kung sa'y kalainan sa pulis o sa inspektor nga pulos nagsulubog kaki. Ang pulis doon ay badge, ang pulis nagtakin og pistola. O yung inspektor, na iyang badge, pero medical logo. Mayroon ka, kini pulis, kini siya inspektor. Pero pulos sila parehang nga nagsulubog kaki. Mausap ka na nga, dias Biblia, doon ay duha ka matang nga larawan. Larawan niyang ginganlan og idolos. Sa Griego na idolos, mga visible sign of false God. Una ka na sa 1 Corinto 8:4, nga mga Diyos-Diyos, nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Og na sa Leviticus 26:1, gidumtan ko ang inyo mga Diyos-Diyos matod pa ni Yahweh. Gidumtan ganiya. Ang paghalad sa Diyos-Diyos mo ipaghalad si Yawa. Deuteronomio 32:17. 1 Hari 11:33. Ay ilang Diyos-Diyos, si Baal, Belfior, Diana, Jupiter, uban pa. Astaroth. Ginganlan ka ng mga Diyos-Diyos ang ilang larawan kaya nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Pero dili tanang larawan Diyos-Diyos. Kaya doon na may larawan nga gipahimo ang Ginoo. Linilok ng larawan, Exodus 25:18-22. Na yun ang Diyos kang Moises, magpasalsal ka og larawan nga dagway sa kirubin, hinimo sa ulay nga bulawan, o gibutang kining larawan sa kirubin masig kakilid sa altar. Kaya kini simbolo sa akong presensya. 1 Samuel 4:4, ako magatungtong nining larawan sa kirubin. Ezekiel 41:18-22, sa akong balay, templo, butangig timaan, nga moning larawan sa kirubin, ug dagway larawan sa tao. 2 Hari 23:15-19, larawan o monumento sa tao nga balaan. So dili day tanang larawan Dios. Mingon ang Ginoo, ayaw kamo pakigubat kay mapildi kamo. Sa may buhaton na mo Ginoo, iprosesyon ang larawan sa kirubin, ibutang kinig kahon unya piyayungan sa 4 ka pare, maguna ang 7 ka pare, magbulhot og trumpeta, ang mga bisibilyan magsunod, mag-awit. Og sa inyong pagprosesyon sa mong larawan sa kirubin, ikapiton yung libuti ang kuta kung turi sa inyong kaaway. Sa ikapiton yung libot kusaga ang tingog. Kung ilang ilibutan nagprosesyon, ikapitong libot ikusog nilang tingog, ni kurug ang mong kuta, nalumpag, nadatugan ang tanang mga Pilisteo, midawog ang katawhan sa Diyos pinagig prosesyon. Ang ilang pagprosesyon ay ilang gihimaya mo si Yahweh, ang Diyos nga mahan. Dili ang larawan. Si Josue, nasa Josue City Size, mihapa siya atubangan sa arka, nga doon ay larawan. Ug ang iyang gisimba mo si Yahweh. Nagatubang sa larawan, pero dili ang larawan mo gisimba, kundi dili ang Diyos. Mo na nga dili tanang larawan gidili sa Ginoo. Naay larawan nga gipahimo sa Ginoo, larawan sa nga balaan, larawan sa kirubin. Busa usa ka sayop nga konklusyon nga tungod kay nakakita sila larawan sa Katoliko, larawan sa anghel, larawan sa balaan, nga kana gidili na sa Ginoo. That is an advertisement of ignorance of the Bible, and that is showing that they do not know how to distinguish two similar things with its distinction and differences. Nga di sila makailabas kalainan sa duha, unsa ng Dios ug unsa ng sacred images. Busa balikon nato nga ato mga larawan, nga atong prosesyon. Pag-ampo ato bangas larawan, dili man ang larawan natong giapuan. Tawag ako long distance sa akong kapikas nga to sa Sugbo, layo kayo ni Arcos Dipulog. Pero ang akong giatubang mong auditibus telepono. Ang akong giatubang auditibus telepono. Pero dili man ang auditibus telepono akong gipakigsultihan nga mo'y akong giatubang, kundi dili nga akong kapikas nga to sa Sugbo. So muna nagatubang taglarawan sa mga balaan, pero dili larawan atong giampuan, kundi dili ang gilarawanan nga maong Dios. Ug ang pagpangay natong panabang sa mga santos nga tuwa na sa langit. Daghan kay salamat, Brother Sok. Karon may kalabtanan gihapon ni sa larawan, no? Kay dunay uban, Brother Sok, nga lagi nakadungog sa tong programa nga duna day larawan sa Biblia nga lagi gitugot kanang dili Dios nga larawan. Ni angko na sila nga pwede raman nga maghimo og larawan o ribulto. Apan dili lang kuno ludhan, dili lang kuno yukbuan. Kay kanang pagyukbo sumala sa Biblia, pagsimba kana. So kitang mga Katoliko klaro man nga may luhod tubangan sa larawan, so klaro kayo nga kita kuno nakasupak sa balang kasulatan. Josue City Size, Josue ng hapa. Atubangan sa arka. Katong arka kahon nga dunay duha ka larawan sa kirubin. Dahil sa 2 Hari 18:22 niyon Ginoo, kung magampo kamo magatubang kamong larawan, ang magatubang kamong altar. Ug sa mong altar, dahil sa Exodus 25:18-22, dunay larawan sa kirubin. So it is not really the image that we direktamente atong giludhan, kundi ang gilarawanan. Sama sa Josue City Size, naghapa si Josue atubangan sa arka, pero pag simba niya, ang gisimba mo si Yahweh, ang Diyos Amahan.
Muna sila god, naghukom na sumala silang makita. Kaya ilang makita, igluhod na to, tubang taglarawan. Nagtuo silang larawan na itong yampuan. Vice versa, if we will use this argument against them, masama inyong giludhan, wa mo yung larawan. Nagatubang migbungbong, nagatubang mughaligi. Okay, makaingon ba sa nga haligi inyong yampuan, kaya wa mo yung larawan? Bungbong inyong yampuan, kaya wa mo yung sagradong larawan? Makupukupos labi mo na, wa may magsibag bungbong. O, nga dili, dahok man ang tao, sumala sa itong makita. Muna kung nakita mo nga nagluhod niya ito bangas larawan, dili ang larawan mo yamong yapuan, kundi ang Diyos. Ang larawan, simbolo lamang ka na sa presensya sa Diyos. Dagan kayong salamat, no, Brother Sok, no? Kanang, doon ay basahon, no, nga ako may nadunggan ko sa tulumanon sa itong mga igsuo, no, Iglesia ni Cristo, nga ilang gi kumparar, no, ilang gi kuna barabagi sugat-sugat ba ang basahon, no, sa mga pari, no, atong mga basahon nga doon ako noy panagsumpaki, nalimot lang ko sa tong kuana, no, libruha apan tinuod yun kay ako po nadunggan sa Sugbo nga tinuod yun nga ang ilang gibasa insakto apan tingali aduna lay wala masabti nila, no, doon ay pare ko, no, nga nagsulat nga wala ta magsimba sa larawan, apan doon na po ilaing pare o otoridad katoliko gihapon nga nag-ingon nga nagsimba ta sa larawan. So, ahama ko ni tinuod ani. Nga klaro man nga nagsumpaki. Actually, kanang ilang nga, doon ay parang ingon nagsimba sa larawan na sa Faith of Our Fathers. Nga Cardinal Gibbons, and Cardinal Gibbons was quoting the Protestant scholastics. And these scholastics, who are not Catholics, say that once we pay respect to the image of Christ, we are really respecting Christ in person. Kini kung mga igsoon na to, mga dili katoliko, di ba nila ayuhon og taltag og basa? Nga kanang libro sa Panampalataya ng ating ninuno or The Faith of Our Fathers written by Cardinal Gibbons, nagkutlo siya sa mga scholastics, mga maalamon lugar, pero dili itong mga katoliko. Mga scholastics ka to, nga mga dili katoliko, nga nag-ingon, dili nis katoliko nga baba, nag-ingon nga ang atong pagrespetar sa larawan ni Kristo, sa marang gisimba na to ang persona ni Kristo. Busa, konklusyon, nga mga katoliko din nagsimbag larawan. Kaya nanis Biblia o libro ng katoliko rather sa panampalataya ng ating ninuno. Pero ang tinurayan para igor ang mikotlo. Ang tinurayan katong isultis pare nga wata magsimba sa larawan, in the sense, nga wata mag-ilas larawan nga kana sila Diyos. Kung natin pagsimba sa larawan rather, ato nga ta granting, no? Pero without admitting their own interpretation. Kana magong naado si Kuan, kanang nasa Nobinan San Antonio de Padua, pahina 5. Nagingon nga ang kapupudan sa Pilipinas ang tanang makatoliko nagasimba sa larawan ni San Antonio de Padua. Malagi dahi, maklaro mo gina nga nasa Nobina ni Senyor San Antonio de Padua ang larawan ni San Antonio de Padua gisimba sa mga katoliko sa tibuok kapupudan sa Pilipinas. Hinayon ta kana sa paghusay. Kanago nga pong pagsimba sa larawan, dili na sabton nga pagsimba, kanang pagsimba nga latria kon pagsimba nga gilan nato nga Dios. Giisip ka na nga pagtahod. Kaya manggod sa Salmos 95, versikulo 5, nga sa hubad ni Monsignor Yap, nag-ingon dito nga, dali ka mo, og simbahon ta ang tumbanan siyang tiil. Come and we shall worship His own footstool, because it is holy. Dali ka mo, simbahon ta ang tumbanan siyang tiil, kay kini balaan man, matud pa sa kining Salmos. Pero kanang pagsimbahan ng tumbanan, unsa man ang tumbanan sa Ginoo, mabasa na nato ang tubag ana nga sa 1 Samuel 4 versikulo 4. Ngayon ang Diyos, ako pagatungtong sa larawan sa kirubin. Ang larawan sa kirubin himo na kong trono. Muna kanang ingon nga umari ka mo simbahon nato ang tumbanan siyang tiil. Kay kini balaan man, Salmos 95. Kaya nagapasabot nga ihatag nato ang pagpasidungog. Dili pagsimbang giilan nato nga Dios. Kaya na may pagsimbang alang sa Dios. Munang mabasa sa Mateo 4:10-11, mingon si Susiyawa, Satan, you shall adore God alone and serve Him. Satanas, mo'y simbaha ang Ginoo nga Dios. Hinasay pagsimba nga mino sa pagsimba sa Dios. Munang nga lang itong veneration, kanang pasidungog sa mga balaan. Na sa Daniel 2:46-47. Ingon nga si Daniel, gisimba ni Nabucodonosor
og nagsugo siya nga tanang mga katawhan siyang gingharian magasimba ni Daniel. Gisimba si Daniel, ug si Daniel wa gyud mo resistir. Wa niya balibaro ra. So na pagsimba dahil ngayon na natog veneration pasidungog sa mga balaan. Nabuhi na siya pagsimba nga agig pagtahod sa mga larawan nga balaan. Pero dili na parehas kay na Salmos 96:4 dako si Yahweh ug dako sa labing dako nga pagtahig. Our God is the greatest God and He is worthy of all highest and the greatest kind of worship. Tanang labing dakong pagdaig alang ni Yahweh. So na pasidungog nga minos pagpasidungog sa mga balaan, unya pasidungog sa kanang pagtahod sa sagradong larawan, apan dili na sabton nga gisimba nato ingon nga bathala, ingon nga Dios kanang mga larawan. Gitahod lang kada. Apan dili kay gisimba ingon nga Dios. Naba na sa Biblia nga nagkinahanglan sa nagtahuron na 2 Samuel 6:1-6. 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 1-6. Iusa mikap yung arka adunay larawas kirubin. Ug wa siya katungod paghikap namatay diya. Pasabot nga it elicits respect na kinahanglan nga tahuron sa kining larawan nga gipahimos Ginoo. So mo na Albert ang atong tubag sa ilang nindot nga mga pangutana. Sa ato pambradsog doon ay classification, no? Doon ay distinction. Doon ay distinction kay para asa akong nasabtan gud nila nga di ko na ito mabasa siguro kay kulang ilang kahibalo mahitungod yan na kay ilang gilimitahan ang kahulugan sa pulong pagsimba, no? Kung mo simba kuno ta kanang gingon sa pare nga ni simba taglarawan ilan na nang gisabot nga gipaka-Dios, no? Gisimba nato nga kinang kinatas ang matang ba. Mao na nga nakaingon sila nga sayop, no? Sayop yun atong pagyupo kay gipaka-Dios kuno nato kung atong dudhan o simbahon ng larawan. Pero ang imo deng gipasabot gisaysay na deng pag-ingon nga pag nagsimba ta sa larawan dili ingon nga gisimba ingon nga Dios. Okay na pero ko ng case hawk ba. To ka babae imong inahan imong manghod litan sa kaminyo nga laki. Paabot niya gikas sa Vietnam, tagbo ang iyang inahan. Iguang inahan. Iyang asawa. Iyang anak na babae. Nya, pagabot niya iyang gikis haning tulo ka babae. Pareha bagod nga itong nakita, pareha ra. Kiss, halok. Pero pareha ba nga pagbati? Dili pareha. Kaya ang pagbati nato sa itong inahan, mo nang pagmahal. Pagmahal, kay siya atong inahan. Sa asawa, paghigugma. Kunyari sa bata, pagpangga. Lain nga pagbati. Pero mawala ito makita, gihagkan. Sumaw sa na ang pagsimba. Ay, pagsimbang alang sa Diyos. Muna nga lang latria kung adoration. Pagsimba nga sa balaan, mga santos nga buhi. Muna ang pagpasidungog o pagsimba kanila. Kunya nga rin sa mga larawan, muna ang pagtahod. Pero kinigod sila, pasagad balag hukom sila makita ba? Muna nga dili sila mususig, mao ba na gitudlo sa Iglesia Katolika? Muna ang diferensya. Muna ato na sila hatagan o mayong leksyon sa pagpabasa sa Biblia nga nasa'y larawan nga gipahimos Ginoo niya Salmos 74 unong ito sa 6 nasuko pagayo ang Ginoo tungod kay ang mga kaaway niya misulod siyang templo o ilang gipamuak ang iyang mga larawan sulod siyang templo. So imagine nga sulod sa templo sa Ginoo doon ay larawan o ang mga kaaway niya ni nagguba o nagbuak ilang gidugmok ng mga pinagigwasa o mga pakang kong martilyo ang tanang mga buhat nga kinulit sulod sa templo sa Ginoo. Nasa Salmos 74 2 nga to sa 7. Niya, balikon na to nga ang atong pagtahod niya na wala magpasabot nga kana gilan na nato nga Dios. So, klaro day kayo, no, mga igsuon nga kanang atong pag-ingon nga nagsimba tas larawan dili bot pasabot nga atong gipaka-Dios kundi igo lang nato gitahod, no. So, mao na nga karon natong ipadayon ng mga pangutana o dunay pangutana dinhi, no? O nga gitunol apan kini siguro ato na lang iulay-ulahi kay kuan man, no? Nakauna ang nahon kay first come first serve gyud, no? Ang unang nadawat itong pangutana mo itong unahon. So kining nitunol ron nga nagpasupot og pangutana ato lang ni siyang iulahi, no? O doon na time siguro namo nga mahurot yun tubag ning maong pangapangutana. Karon Brother Sok, may tungod na usab ni sa mga santos, no, kung mga balaan nga mga tao itong giila diya sa Iglesia Katolika. Naamang gud diha Brad Sok sa 1 Timoteo kapitulo 2, no, tudling 5 nga si Kristo ra ang tigpataliwala nga wala nay lain.
Niya dihapon sa buhat 4:12 nga ang manluluwas wa nay lain si Kristo ra gyud. Nya ngano man nga ta mga Katoliko nag-ila pa maglaing manlalaban o tigpataliwala. O gani dunay mga libro nato nga nagtawag tang Maria ang manluluwas nga usa ra may manluluwas sumala sa buhat 4:12. Okay, ito ipabaw sa itong mga igsoon nga kanang usara kapag ka manglalaban ni Kristo. Moingan lang the sole mediatorship of Christ regarding redemption. Hence he is both God and human, so therefore he can represent both God and also humanity. Nga kinigos Kristo Diyos ug taong matuod. Manang nasa Hebreo 9:15 siya mo itig pataliwala sa daan ug bagong tugon nga pinagi siyang dugo gibayra niya ang utang sa katawhan nga mong sala, pinagi siyang priceless blood. Sa mubong pagkasulti nga ang atong Ginoong Kristo mo ay bugtong manglalaban sa pagpanubos. He is the only one mediator regards salvation, regarding salvation. Nga siya ang bugtong manglalaban sa pagpanubos, walain. Pero nailain manglalaban, dili na sa pagpanubos. Palitan ng mga santos. Diyan lang magmanglalaban. Sira ang tugon as Galacia 3:19, ang kasuguan kon balaod sa Dios iyang gipada o gihatag pinagi so sa kaanghel o so sa ka manglalaban nga mo si Moises. Si Moises gitawag manglalaban. Di man to si Jesucristo Moises. O si San Pablo ginganlan sa gitawag sa siya og siya manglalaban. Nasa 2 Timoteo 4:16 sa karang hubad sa PBS. Ningon San Pablo, ang akong nahiunang paglaban, wa bisan usa nga mikuyog kanako gibiyaan hinong kustanan. So San Pablo nagisgot nga siya manglalaban. Pan na contradiher, nagsupak na banin niya itong ingon nga dunay usa lamang ka manglalaban nga mo si Kristo. Wala ka na masupak. Kay katong usara kapag pagkamanglalaban ni Jesus, may tungod man tos pagpanubos. Pero ang pagkamanglalaban sa mga santos, mao nang tig-ayuda ug tigtabang nato. Aron nga dunggon sa Dios ang atong gipangayo ug modrikta tas Ginoo dili ta dunggon. Nanas Biblia na nasa Proverbio 15:8-29. Proverbio panultihon 15 versikulo 8-29. Ang pag-ampos daw tan dili dunggon sa Ginoo, pero ang pag-ampos balaan dunggon sa Dios. Job 42:8, ang tulo ka makasasala si Elipas, Bildad ug Sofar nagampo direkta sa Dios. Mayong Ginoo dili ko makahatag sa iyong gipangayo. Dangop mo ni Job. Pangayo kamo sa panabang ni Job. Siya ay pampua ug palarag sakripisyo alang kaninyo. Siya akong dunggon. Ug tungod sa pag-ampo ni Job, gidungog ang pag-ampo sa tulo niya kahigala. Misa, daan man ang tugon, Brad, wa naman as bago. Nagyapos bago. Nasa buhat 27, versikulo 23-24, si San Pablo nagsakay og bangka nga dunay 236 ka pasahero, 276 passengers. Kusog kayong bagyo, tuk adlaw tuk kagabi. Og San Pablo nagpuasa nagampo. O nagpakita ang anghel, nagingon, Pablo, tungod kanimo, walay pasahirong mawala. Tungod kanimo. Anong na may tungod kanimo, ditsuhay mo kanis Ginoo. So na ay mga santos nga makatabang na to, makaayuda na to. Yung sila, sa buhi pa na sila. Pero patay na wanay mga mo. Ang kalag sa santos, espiritu man, di man mamatay. Ang lawas na may mamatay. Asa mabasa? Kalag sa makasala, mamatay. Nga madbugto ang iyang relasyon sa Ginoo. Ezekiel 18:4. Pero ang balaan, ang iyang espiritu, dili mamatay. Nasa 2 Makabeo, kapitulo 15, versikulo 13-14-15. Patay na dugay nang namatay si Jeremias. Pero ang iyang espiritu nagpakita og mingon. Mingon ang espiritu ni Jeremias. Ayaw kahadlok, Israel. Kaya ako kanunay nagampo gihapon alang kaninyo. Nagampo ko sa Dios alang kaninyo. See? Ang espiritu ni Jeremias ang balaan nagampo sa Dios alang sa katawhan sa Israel. Usa, ang mga santos nagpadayon og ampo kanato ngadto sa Dios alang in our behalf dinis kalibutan. Nas pinadayag sa 9 sa 10. Pag-abli sa ikanom nga patik, nakita ako ubos altar. Ang makalag sa mga balaan, nguay hunong nagdaig, nagampo sa Ginoo. O nga ilang giampo, diling ilang kugalingon. Kunili alang sa mga buhi nga niya sa yuta. O sa, doon ay communion of saints. Makadungog bago ng mga balaan sa ilang mga pag-ampo. Makadungog ba ng mga balaan to sa langit kung kita mag-ampo mo, sangpit nila to sa langit. Makadungog. Nasa Colossus 1:26, mingon si San Pablo, kayang tanang tinago, gipadayag sa Ginoo ngadto sa mga balaan. Sa tupang tinago si yuta, gipadayag sa Dios ngadto sa mga santos. Sa tupang kunang Ginoo na ibalos tanan, sila sad may balos tanan. Kay gipaambit sila
sa gahom sa Ginoo. Asa ka na mabasa? Nasa 1 Juan 3:2. Wala pa kita mahibawag mga unsa kita. Pero kung kita makakita na sa Dios, may sama na kita sa Dios. So muna ang usa ka butang nga atong mabasa sa 1 Corinto 13:12. Nga kung makakita na ta sa Dios sa nangog naong, ang tibok nga kahibalo sa Dios ihatag niya kanato. So mga mabalaan makadungog bisig atong Sing Tito ni Arta sa yuta kay sila tuwa na sa Dios, nakaambit sila sa eternidad. Ang gahom sa Dios nga gipaambit kanila. Dagan kayong salamat no Brother Sok. Doon na pa ilaing pangutanan nga gipasupot gyud, gikutlo gyud ang bilang kasulatan dinhi sa bagong tugon no sa San Juan 3 no tudling 13 nga nagingon dinha nga wala pa'y nakasaka sa langit gawas ni Kristo. Nga naman kuno kita mga Katoliko nagtuo man nga dunay mga balaan nga tuwa na sa langit. Ang tubag niya nga mao nga katong pagkasultihan ni Kristo, way nakaadto sa langit. Gawas kaniyang nanaog gikas langit. Kay human sa sanay danog iba nasira ng langit. Pero pagkabanhaw na ni Jesus, pagkayab na niya ngadto sa langit, giablihan ang langit. Naas pinaday Efeso 4:8-9. Ug sa pagkayab ni Jesus ngadto sa langit, giablihan ang langit. O gidala niya ang daghang makalag nga bihag. So karon abli ng langit, doon na may makalag nga tuwa sa langit. O ngani sa pinadayag 11, Jes ngadto sa 12, doon ay duha ka propeta giingnas Ginoo, patay na ang duha ka propeta. Bangon kamo, og sila nabuhi, og mingon ang Ginoo, saka kamo ngari. Og ang ilang makaaway nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapwang sa panganod, paingon sa langit. Nasa pinadayag 11 bersikulo 12. Nga ang duha ka propeta nga balaan gipasakas Ginoo ngadto sa langit ug sila tuwa na karo sa langit. Kaniadto pa ingon ni Jesus sa Juan 3:13 way nakaadto sa langit. Gawas ka na kung nanaog sa langit. Kadtong wa pa siya mabanhaw. Wa pa siya mo ascend, wa pa siya maghimog sa iyang ascension pagsaka sa langit. Karon nablihan ang langit ug ang makalag sa mga santos particular judgment. Hebreo 9:27 human sa kamatayon sa tao hukman din niyang kalag. Sa malangit din niyang kalag. Pero kanang hukom sa panudya pagbalik na ni Kristo, banhaw na mga patay nga ipon sa lawas. 1 Corinto 4:5, usbon ang hukom, pero dili usbon ang sentensya. Ang katong malangit-langit na gyud, katong impierno na gyud. Doon na ba tayo teksto sa Biblia, Brother Sok, nga mapamatuod o ahang bahina sa nga teksto sa Biblia nga niyadtong pagsaka ni Kristo sa langit, motong panahon na nga nadaan niya ang mga kalag sa mga balaan ngadto gyud sa langit nga gipuy-an samahan. Wala, nasa Efeso 4. Efeso 4:8 ngadto sa 10. Warang teksto ha. Katong pagkayab ni Kristo sa langit, gidala niya ang daghang mga bihag ngadto sa langit. So, itong mga kalag nga nangamatay kaniadtong ilang lawas, ilang kalag pa dito sa nganlan na itong limbos paturom, o pa mablihing langit, gidaan na ito ni Jesus padungan to sa gingharian sa langit. Human niya itong ilang temporary sojourn. Mao tong mga bihag ang gisgutan. Nga bihag. So, klaro Dili ba, bihag no? sa manok nga bungan. Okay, lain ang bihaga. Para Daghan mas kay- kanang gawagwan, no? lamas. So, daghan kayong salamat, no, Brother Sok. Then, doon na pa'y pangutana din na napudgali ni Tunol og laing pangutana. Pero nagtuo ko nga maamtan ba yun nato. Matod pa, no, sa laing pangutana, diskutan nimo ang teksto. Kalag sa makasasala mamatay. Pero kita Mamatay, mga Katoliko mingon ta nga ang kalag dili mamatay. Kini kung kamatayon no dito ka klase, nganlan og physical death. Oh. Kamatayon nga lawas nun, munang mabasa nato sa Genesis 35:18, namatay si Raquel, mibiya ang kalag kaniya. So, separation of the soul from the body is called the physical death. Pero na ilaing matang sa kamatayon, munang spiritual death. Kanabang buhi pa ta, kunya, magkaimutag dagkong sala, giisip na tang patay bisag buhi pa. Nanas 1 Timoteo 5:6. Kaya kung sa katao nga nagpatuyon sa sala, patay na bisag buhi pa siya. Mao po nang ingon ni Jesus sa Lucas 9:59, nga mingon si Jesus, pasagdi ang mga patay nga maglubong sila mga minatay. But sabot nga katong haya mo itong minatay. Pero katong nanguyog nga utrosad nga naa sa kahimtang sa dakong sala, giisip na nga patay bisag buhi pa. Una ningon si Jesus, pasagding mga patay nga maglubong sila mga minatay. Una doon na mga buhi nga giisip nga patay na. Muna nga sa gingon sa Ezekiel, ang kalag nga magkasasala mamatay. Buti pa sabot na bugto na ang iyang kadugtungan sa Ginoo. Pero dili mamatay nga mawaha. Kaya naman sa 1 Hari 17:16-21, nga usa ka batanon namatay kay iyang kalag bibiya siyang lawas. Og niyampo si Elias
Kinoong Dios iuli pagbalik ang kalag ning bata. O ang Dios naminaw sa pagampo ni Elias, giuli sa Dios pagbalik ang kalag sa bata ug nabuhi kini pagbalik. So ang kalag day kamatay mobiya ang lawas sa may mabilin. Pero giuli sa Ginoo mabuhi pagbalik ang tao kung iuli ang kalag. Muna nga lang itong physical death. Kamatayon nga lawas nun. Ang spiritual death, kanang makahimot ang dakong sala, nga atong mayong kadugtungan og pagkikigala sa Ginoo, nabugto, o mao na nga na-burn out atong kalag, sa magnay alambre nga nagkonektar nga dos generator, maputol na, ang mga suga o mga fluorescent o mga electrical energy sa mong balay, mapaong. Di na mo function, kaya naputol naman, kikan sa generator. Muna nga atong kadugtungan sa Ginoo, maputol nga na pinagig sala, burn out atong kalag. Muna nga lang tag spiritually dead, patay na bisaan buhi pa. 1 Timoteo 5:6. Kaya mabuhi na pagbalik pinagis paghinulsol, pagkumpisal. Diya si Ezekiel 19. Ezekiel 33:19. Na kung ang usa ka makasasala maghinulsol, mobiya siyang sala, ug mabuhat nagmayo, dili siya mamatay, mabuhi hinoon siya. Muna nga atong tubag sa mayo nga pangutana. Sunod nga pangutana, Brother Sok, may tungod ni sa atong relihiyon nga kita nag-angkon nga mao ang matuod nga relihiyon nga gitukod jud sa atong Ginoong Hesukristo. Diya sa Santiago o Jacobo 1:27, gingon din ha nga ang matuod nga relihiyon putli o walay buling sa ato pa waknoy makasasala diya sa matuod nga relihiyon kay putli gud ang gisgutan sa Santiago 1:27. Nga naman nga kita mga Katoliko daghan man gayong makasasala, daghan gay kay nga priso, ano man unay-unay gali pinatyanay puros mga Katoliko. Diya sa Efesos 5:27 ningon mo San Pablo that Jesus is the spouse and that I may present you without wrinkle, without stain. Nga si Kristo mo ang esposo o ang iglesia mo ang asawa. Na ako kamong ipresentar nga way buling o way mansa. That I may present you. So kanang pong I may present, that is grammar pa na subjunctive mode. That it would be realized after passing through the conditions. Nga sa ito pa nga, i-presentar unya ni Kristo ang iglesia nga wanay buling o wanay mansa. Pero din sa kalibutan, pilgrims pamata, ang iglesia gipananglit sa Ginoo sa kauma na sa Mateo 13 nga ang gitanom sa Ginoo mao ang binhi nga maayo. Pero samtang natulog siya, may pugas ang yawa o binhi sa mga sagbot. O ya, pagtubo, nakita na ang binhi, ang trigo, pero na imiuliot nga mga sagbot. Naibong ang magbalantay sa hayo, sa mong kaumahan, nga trigo na may akong itanom. Nga rin guwa man yung mga sagbot kung mga bunglayon. O nga nang Ginoo ang kaaway niya na, may naghimo, samtang natulog ka mo. At ang nang mabasa sa Mateo 13, Mulia, versikulo 24, ngadto sa 30. So sa may meaning niya na, ang meaning niya na nga, nasa Mateo 13:37 ngadto sa 39. O bitubag siya mingon kanila, nagpuga sa maing binhi mo ang anak sa tao. Ang uma mo ang kalibutan, ug ang maing binhi mo ang anak sa gingharian. Apan ang mabunglayon, mga sagbot mo ang anak sa dautan. Ang kaaway nga nagpugas kaniya mo ang yawa. Ang paganhi mo ang pagkatapusan sa kalibutan o ang pagpangani, ang mangangani mo ang mga anghel. Mo sa ingon sa pag-ibot sa mga sagbot kung bunglayon, pagsunog sa kayo, mo sa mga may tabuos katapusan sa kalibutan. Buot sa butan ang iglesia, dinis kalibutan sa mas uma. Nga doon ay mga trigo, mga mo ng mga buutan. Doon na sa mga makasasala, ang mo ng sagbot. Pero ang pagputol yan, dili pa karon unyara sa adlaw sa panodya. Muna nga, nasa Jeremias 51:5. Ang akong katawhan ng Israel balaan, bisan doon ay daghang mga Israelitas nga naglunang sa sala, apan ako dili mo piya kanila. Muna ang iglesia sa Ginoo, doon ay divine factor. Divine factor means nga, si Jesus mo nagtukod, ang iyang sakramento balaan, ang iyang mga sugo balaan, makapabalaan na to. Pero tungod kay human factor, doon ay ang mga membro, ang mga leaders, mga tao. Ug sa ilang pagkatao, doon ay mga defecto, doon ay apan. Wala ningon si San Pablo on the process after the trials and after the victory over the temptations with the grace of God, then that I may present the church untainted and really clean, no? Limpyo gyud. Way buling, way mansa mato pa without wrinkle sa Efesos 5:27. Pero unya na kana sa pagdaog na sa iglesia human sa pagpangani nga mao ang adlaw sa panudya. Daghang salamat, no. Klaro kayo ang imong ka-explicar o pagpadayag, no. Ang hinaota nga nasabtan jud sa atong mga igsuon nga nagpatalinghog.
Karon dinhi tulo ka pangutana ang iyang pangutana no sa ato ning kauban ni Chris Balig. Isgutan gali niya ang ngalan nimo dinhi no. Matud pa Brother Sok, ang doktrina sa simbahan nag-ingon nga ana ay langit, ana ang impierno o ana usab ang purgatorio. Ang pangutana, inigbalik ni Kristo sa katapusang paghukom naa pa may purgatorio ug kun wala nay purgatorio naman gyud mga tao nga gagmay rag mga sala ahaman ni sila ibutang. Dios sa Los Panudias, Sumas Mateo 25:43 ngantos 46. Duha na lang ka hutong ang mga tao. Dios wa ang mga kasasala. Ang mga matarong Dios tuog mingon Ginoo, kamo mga matarong panundang langit. Ug sa mga makasala panundan ninyong impierno. Wa na man lagi purgatorio dinhi. Ay naman yung purgatorio na panas man. Magiinbento man tayo is mga pare yung purgatorio para doon ay kwarta panagig pamisa. Muna yung mga apasumpay suman. Natong tubag mo nga sa Adlaw Panudya, doon na lang ka grupo. Wow, to. Ugay man din niya mga kalag nga doon ay gagmay nga sa. Ang mga kalagod sa para sa purgatorio, doon na gagmay nga buling sa paragog makasakanas balay, tuanas balay gyud taas, pero wa pa kasud gyud sa main room. Mingon ang gwardiya, uy, na may buling si Montiel do. Ay, planggana diya, panghugas o sa. Muna ka nang linisanan sa mga gagmay nga sa mao ng purgatorio, linisanan magi binisaya na. Muna na sa kining Lucas 12:48, mingon si Jesus, ang gagmay sa silutan sad. Ang itugyanan ng daghan sa dampanil ko niya. So, ang gagmay sa gamay rag silot. Muna nga, igabot sa Adlaw Panudya, katong mga kalag nga doon ay gagmay nga sala, nga anas las tuo, pero matod pa ni San Pablo sa 1 Corinto 15:50, kalit sila pag-aalidan. Well, kasabot nga makanto sila sudden impact as cleansing of their temporal punishments. So that right away, they will join the ones who will be on the right side of God. Men and women who are destined to heaven. Nga katong mga dunay gagmay nga sa Adlaw Panudya, limpyuhan diya sa Ginoo. Sa kalit, kunya mo join na sila sa mga nasa tuo, katong para na sa kingharian sa langit ang bagong Jerusalem, ang kingharian nga wala na'y gobyerno nga tawhanon, mao nang gobyerno sa Dios, wanay kamatayon, wanay kahadlok, wanay mga sala, wanay graft and corruption, wanay manglulugos, wanay mupatay, mao nang hingpit nga gobyerno, hingpit nga kalipay, o hingpit nga kinabuhi. Daghan kay salamat o ay kaduhang pangutanan niya no ni Crisologo Balig. Matud pa sa ubang mga tinuuhan, ang Iglesia Katolika gisakyan sa komunista. Unsay imoy kasulti ni Brad Sok, tinuod ba ni? Sakay-sakay, suod pagkiguban. Mga nasa buhat 2028, kaya dinoy brother, 30. Kasi akong pagikan ni San Pablo, pagasudlon ka muglubong mabangis, ngaway pagasiluan sa panon. Kaya ang filosofiya god nangingon nga ang mga iya siyawa, di na sudlan siyawa. Samang ang iro, dili mamaghot sa kauban sa balay. Doon na tayo iro sa balay, igabot na to, di gina mamaghot. Magkitiw-kitiw ka na, magambak-ambak sa kalipay, nga niabot ng iyang agaon. Mo na bation sa iro. Pero stranyo ka, paghuton yun ka sa iro, kalilisang yun. Mo na ang iro, dili mo paghot sa sakop sa panimalay. Ang iyawa, di na manintal sa mga sakop niya. Walang musud pang Iglesia Katolika siyawa, nagpasabot nga Iglesia Katolika, dili iya siyawa. Kay gisud pa magyawa. Sudlon ba na nimong iya kung iya na nandaan siyawa, di na siya musud. Kay iya naman, di na niya tintalon ang iya na. So to pa the fact nga ang yawa manintal pa, musangkil pa sa Iglesia Katolika, nagpasabot nga Iglesia Katolika dili iya siyawa. Kay tintalonon pa man. Pero kanang di na tintalon, magduda ta. Kauban na siyawa, kay wala naman tintala. Wala naman sudlag yawa, kay anong sudlong magyawa, iya naman siyawa. Wala nga, any dark forces could penetrate and would try to influence the church, but the promise of the Lord will not fail. Aganghaan sa impierno, mga kaaway, dili makadaog sa akong iglesia. Sunod nga pangutana, Brad Sok, katulon niyang pangutana. Matud pa sa uban, dili kuno tanang sulat sa Biblia tinuod o katuhuan, kaya ang orihinal gisulat sa mga panit sa mananap. Apan, ang Biblia karon giimprinta na, posible nga dunay gikuha ug dunay gidugang. Si mo'y kasulti niini. Pero doon mga typographical errors sa Biblia, parang pagsuwat, pag-spelling, mga anak. Pero ang esensya kung lintungan ay gayon, ang Ginoo magapanalipod gyud siyang pulong nga dili kini mapusgay
ngadto sa kasipanan nga makalaglag sa kalag. Kailangan ko na sa 2 Pedro 1, 19-21 ang tibuok kasulatan gisulat kini sa mga balaang tao nga ginadala o gilamdagan sa Espiritu Santo. Muna nga way pag-asabto nining mga pulong sa iyang kinaugalingon nga pagsabot. Sa ito pa ang Espiritu Santo mo protehir, manalipod. Ngang ang iglesia sa Ginoo nga mong inahan sa Biblia, nga mo'y gigikanan sa Biblia, mo'y instrumentos Ginoo nga magpanalipod siyang balaang basahon, nga dili kini malaksi, magumot sa mga dautan o mangilad, nga makasaypanan, nga makapalaglag Ginoon sa mga mubasa niya. It's true, nga doon ay mga typographical errors, pag suwat nga itong manuskritos, kinamot yun, nagduka na yung taon, nga inay A na himong U, inay is na himong R. So, posible ka na. Pero, in general, ang proteksyon ng panalipod sa Espiritu Santo mo prevail aron ang pulong sa Ginoo mabasa gyapon na kini magamit nato sa atong kaluwasan. Lain usab nga pangutana, kini lain usab ang nangutana us niini, no? Katong ganina, si Cristo Lugobalnig karon nag-type gini ang iyang pangutana duha ra ni kabuok. Matud pa Bradshaw, kadtong miyembro o sakop sa Iglesia ni Cristo nga nabutaan sa mga ministro, may paglaom bang maluwas sila kung nagkinabuhi sila sumala sa doktrina sa Iglesia ni Cristo? Doon naman ko higingon ni Jesus sa Lucas 23:24, Pater, Ignoci eles non inim sion quid passion. Father, forgive them, for they do not know what they have done. Doon ay mga tao nga wag yun may bawas tinuod ng Iglesia, wa may bawas sa Ebanghelyo ni Jesus. Pero with all the innocence and good faith, di lang ituman ng diktar silang konsensya. Maluwasat sila kay wa makibaw. Wa makibaw. Muna ingon si Jesus, samahan ko, pasayloa sila kay wa sila may baw silang gibuhat. Pero kadtong naibaw na, nagkakatuon na gyud kamaturan, dumili sa kamaturan kay may rason nga kalibutanon, kwarta ba, mga fellowship ba nga naghawid kaniya, nagpugong kaniya pagbiya sa mong sayop aron mo dawat sa kamaturan. Malisod na pagluwas, naka na sa Buhat City, 51-53, sa Mingon, San Pablo. Kamugong mga parisiyo, naibaw na mo sa kamaturan, naibaw na mo. Pero midumili ka mo pagdawat sa kamaturan, ug nakig-away ka mo sa Espiritu Santo. Nasa 2 Tesalonica 2:10, mingon sa si San Pablo, ug kamo nga nahibalo na sa kamaturan, wala ka mo mahigugma pagdawat sa kamaturan, mga laglag ka mo. Muna kung doon ay ministro ron sa ubang relihiyon, naibaw ng Iglesia Katolika mo itinuod, yung kanang iyang pundok gipasukupan, tinukod lang ng tao, naibaw na gid siya ba? Iya, magdumili gid siya pagbalik sa Iglesia Katolika kay tungod sa sweldo, tungod sa fellowship, kadugtungan, kana makapalaglag yun kaniya. Gawas kon makinulso siya, di pa siya abtag kamatayon. Muna nga, kinanglan yun nga, nasa 2 Corinto 13:8, mingon si San Pablo, non pusumus contra veritatem, sed tu veritate. We have nothing to do to fight against the truth. The only way is that we must be all subject to the truth. Huwag kita mahimo pag-igaway sa kamaturan. Ato lang mahimo mong pagpasakot o pagpailawang sa kamaturan. Muna ka ng mga laing relihiyon, mga ministro, mga membros laing relihiyon, mga denominasyon, na ibaw na sa Iglesia Katolika, maglikoy-likoy, magdumili, pagdawat sa Iglesia Katolika, mga laglag na sila. Pero guwas la kibaw, with all the innocence nga, wala kibaw, mada sila niya itong ignoci eles non inim sion passion. Abahan ko, pasilua sila, kaya wala sila mahibaw silang ibuhat. Sunod niyang pangutana, Brother Sok, with regards to, in English din, with regards to the hot issue of the church on immunization, particularly tetanus toxoid, administered by the Department of Health. Well, as we learned from Cebu, there was investigation done on that matter, and there was a priest who was the liaison on the media activities in the person of Monsignor Dakay, and he received a fact from Makati Medical Center nga there were tetanus vials, 3 vials being tested and found positive on donatropin toxin nga that would harm really the embryo conceived by the mother. Nga damang ko'y mga research dito sa Makati Medical Center. Gano'n na ito kabayals gigamit o ganun gamiton nun sa anti-tetanus vaccine na makadaot dahil sa gisabak sa babae, gisabak sa kainahan. Pan dito sa Sugbo, dahil
gikas Copenhagen nga produkto usab nga anti-tetanus gihapon nga bayal ilang gitistingan negative ban wa man say makadaot. Sa mo na nga susihon kini kung sa tong brand sa susi dito sa Makati Medical Center nga tuog yun ka klase sa anti-tetanus vaccine o kadtong sa Cebu nga anti-tetanus vaccine. Depende tingali sa pharmaceutical or kining ingno nato laboratorio nga nagproducer niya na. Busa mo na nga ang simbahan kontra man gina sa pagpatay sa kinabuhi. O sa atong hunahuna nga ang gobyerno mao masad pro-life pagka ang gobyerno kinahanglan nga hunungon na sa gobyerno pagpamalit anang mga anti-tetanus vaccine nga makapatay sa gisabak nga bata. Kadtong paliton kadtong mga vaccine nga dili makadaot sa mga bata. Kung hibaw-an nga doon na duha ka klase niini. Kadtong gitistingan sa Makati Medical Center nga positive sa toxin saka elemento nga makadaot sa gipanamkon o gisabak sa babae. O kadtong dito sa Sugbo nga negative way makadaot mao toy gamiton para safe na gyud. Unya ay klaro na sa gobyerno nga kining maong gigamit karon mao ning matangas vaccine nga way peligro. Aron nga mahusay kita niini. Siguro Brad Sok ang simbahan na hadlok ba no? Tungod kay lagi pro-life man ta. Una nga kung doon natin madunggan ato lang iwar ng mga tao. Kay peligro ba kay ug dili magbantay no di tamuwarn so saya-saya lang sila. Una kinahanglan iwar na to para magbantay sila aron di gid sila makakuan tong vaccine nga makalanglang. Masanta ang massive killing of children. Masanta po ang mga mortal sins nga mahimo kay kanang mga naa sa medical center nga mo kopira na niya mahibaw dako man sa mortal sin man na kay pagpatay gud nagbata. Nya massive sa to pa parehas panahon Herodes. Not only hundreds but thousands of children killed within the womb of the mothers. Para nga klaruhon gina aron nga mahusay ang tanan kay nga man sa atong batakang balaod constitution nga panalipdan gyud ang kinabuhi. So ang gobyerno kinahanglan musubay pud sa batakang balaod. Kinahanglan sa batakang balaod. Nya kunay padagan nga mga anti-tetanus vaccines klaruhon to katong way makadaot aron nga maapsay ang dagan yang simbahan sad dili mo tiyabaw kay simbahan guardian man sa moralidad sa mga tao. Dai pangutana Brad Sok sa ato na puning doktrina no ug gipunting dinhi atong inahan nga si Birhen Maria no. Matud pa dinhi bahin ni Birhen Maria. Angay bata nga mutahod niya. Ngano man nga atong iprosesyon no. Si Birhen Maria no kanang ribulto no ni Birhen Maria ano mato man ang iprosesyon ko no. Angayan ba siyang tahuron? Tahod nga Diyos amahan. Tahod nga ng anghel. By the way, sa may pong ng pagtahod, any person, bisag dili pas Maria, naanas Biblia na tahuron ng tao. Pero ang mahal na Birhen, pinili kini siya sa no less than God. Diyos yun nagpili kaniya. Ug sa Lucas 1:28, ang anghel nga gipadaag yun sa Diyos ngadto ni Maria nga mo si Gabriel. Mingon man, Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu iris in mulieribus, et benedictus fructus ventri tui, Jesu Christi. Ang anghel yun, mibungat na namang pagtahod kang Maria, pagdaig, pagsaludo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan. Blessed are you among all women. Sa Reader's Digest Encyclopedic Dictionary, nayon blessed means a person worthy of praise and veneration. Ang po nga blessed sa English, bulahan sa Binisaya, nagahulugan og takus pasidunggan, tao nga takus og angayan sa pagdaig. Wala nga, unang midaig ni Maria, dili ba ya tao? Ang Diyos pinaagi sa anghel, ug ang anghel ni daig kang Maria. Lucas 1:48, and from now on, all generations shall call me blessed, according to Mary. Gikan karon tanang kaliwatan, magtawag ka na kong bulahan, matud pa ni Maria. Kinsa man mong kaliwatan? Kaliwatan sa mga tinubos siyang anak, siyang mahal nga dugo. Hebrew 2:14 nagingon nga ang anak nakaambit gayud sa kinaiya sa inahan, pinagi siyang unod ug dugo, nakaambit ang anak sa kinaiya siyang anahan. So mo kana nga ang anak nga mo si Jesus nakaambit na sa kinaiya ni Maria, pinagi sa dugo ug unod ni Maria. Mo na nga kun atong daygon ang tambal kay nakaayo nato, iapil na tog pasalamat ang butilya nga gisudlan sa tambal. Kung si Jesus mo ang tambal nagluwas kalibutan, iapil na to ang sudlanan sa tambal sa kaluwasan nga si Jesus o kanang maong sudlanan
ang botilya silbi mo si Maria. Muna nga kanang pagprosesyon sa larawan ni Maria, apil na sa itong pasidungog kaniya. O niya apil na sa daang tugon, katong sugo dito sa kanang horseway, size size, nga diprosesyon ng larawan. Larawan nga dili Dios katong sagrado nga larawan. Mo sa nga itong pagprosesyon ni Maria, wanas bagong tugon pero nanas daang tugon nga naglangkob sa pagmando sa pagprosesyon sa larawan nga balaan. Ayaw ninyo pugni nga ipaduol nga rin kanako mga bata. Kay alang sa mga sama kanila ang gingarian sa Diyos. Specific ayong gisultis Ginoo. Alang sa mga sama ning mga bata nga ipaduol kaniya. Pero kadto mga bata nga ipaduol sa Ginoo, ipaduol ninon nga to siyawa, dili to mahimong bulahan nga gipasidunggan ni Hesus. Ayaw pugni nga ipaduol nga rin kanako mga bata. Wa ka na magpasabot nga ginigarnas kasulatan ang sala nga mitakod sa bata. Namanggod sa Lamentaciones 5:7, ang among mga ginikanan mo'y nakahimog sala, nagkapanunod kami silang kadautan. Salmo 51:5, si David mingon, dito pa ko sa taguangkan sa akong inahan, daan akong makasasala. Isaias 48:8, mingon ang Diyos, nakailan ako kanimo, dito pa kasatiyan sa imong inahan, daan ka nang makasasala. Usama ng sala ang mitakod sa bata. Dili na sala nga buhat nun, kaya ang bata di pa makahimo o buhat nga dautan. Muna nga lagsala nga panulundon, sa English ginganlan ka nag original sin. Sala gyud kana nga mitakod. Sa Roma 5:12, nagingon si San Pablo, pinagi sa katao nga mo si Adan, misulod ang sala. Ug sala, mikaylap mitakod sa tanang tao, ug ang tanang tao mamatay, tungod kay ang tanan nakasala. Huwag ang bata kay mamatay, nagpasabot nga doon na siya sala. Kung saan ang sala, dili sala nga buhat nun. 1 Juan 3:4, ang sala nga buhat nun, paglapas sa sugo sa Diyos. Huwag ka ng bata, wa pa makalapas. Kung sa dili ka na sala nga actual sin, kung buhat nun nga sala, sala ka na nga panulundon. Huwag ang makalimpyo niya na mo ang bunyag. Katong ningon si Jesus, gawas ang tao, ipanganak sa langit nun nga paagi, pag-usab. Dili siya makasuod sa gingharian sa langit. Sa ito pa, kanang pagpanganak, pinagi sa langit nung paagi, pinagi sa tubig ug sa espiritu, morang bunyag, nga sa ito pagawas ang bata, dili mabunyagan, di kasuod sa langit. Pero iso, ang batang mamatay ng may bunyag, di makadus langit. Ang may bunyag, di no na maimpirno, kaya masalay silang buhat nun nga mortal. Di siya na mapurgatorio, kaya masalay silang buhat nun nga gamayra. Ang ila sa lamang panulundong na ikawan sila sa grasya. Walang batang mamatay ng may bunyag, di kasuod sa langit. Di maimpirno, di siya mapurgatorio. Asa mo na ibutang? Ginganlan ni Santo Tomas de Aquino og limbus puerurum, a kind of happiness minus the vision of God. Kalipay kini pero dili sila makakita sa Dios. Muna nga laglimbo. Muna siya mo na nga bunyagan ng bata aron makuha ka ng salang panulundon. Matod pa, Bradsok, wala gyud salang panulundon ang bata kay giingon ang anak dili magapasan sa kasalanan sa amahan sumala sa Ezekiel 18:20. O giingon usab ni San Pablo, sa wala pa mahimugso ang bata, wala pa sila makahimo bisan unsa, maayo o dautan, sumala sa Roma 9:11. Busa sayop kamong Katoliko nga moingon nga ang bata dunay salang panulundon. Timan-i ang sala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. 1 Juan 3:4. Busa dili pa makahimog sala ang bata. Mo na ako na nang partly explain kanang Ezekiel 18:20 nga ang amahan dili pagkasadon sa sala siyang anak, vice versa, ang anak dili pagkasadon sa sala sa amahan. Ginganlan ka na og the criminality shall be shouldered by the perpetrator, not his son. But the consequence of the criminality of the father will affect the son. Palitan si Talpulano, nakapatay, si Durong yang anak, dili mo ipersohon. Sa ito pa ang kriminalidad sa salaod, adto gyud ipatong sa naghimo sa sala. Mo nang sa Ezekiel 18:20 nga ngamahan mo'y silutan siyang sa dili niyang anak. Pero ang sangputanan sa iyang sala maapektahan ang anak. Mo nang ibasa nato sa Lamentaciones 5:7. Ang among mga ginikanan mo'y nakahimog kadautan ug kami nakapanunod sa ilang sala. Mo nang salang panulundon unya kanang gibasa sa Roma 9:11 nga bata na sa tiyan dili pa makahimog sala. Gusto na, dili pa makahimog kay kanang sala sa bata dili man na sala nga gihimo, dili man na actual sin.
natural nga bata di pa makahimo. Pero kanang sala awa na niya himo, mitakod ka na nga wa niya pabuta. Wa niya pabuta. Hindi mo tilita nga unfair kaya na ang ginikanan mo yung nakasa ang anong yapil ang bata. We are only one family tree. Kung ang usa ka kahoy madaot ang usa ka gamot, mapiktahan ang mga dahon, malarag ang mga dahon. Pero usa ra ka gamot ang nadaot. Mo sa rang saan niya danong iba kay usa ra ta ka banay, mo apiktar na kani sa tao, sa katawhan. Kung naman as Biblia, di man ito ang inang laksion, Las Lamentaciones 5:7. Ang among maginikanan mo nakahimog kadaotan, ug nakapanunon bisilang sala. So na sala ang gamayng bata. Usa nang sala dili lagi na kanang gibuhat, dili na actual sin. Mo na nato ginang i-distinguish what is original sin and what is actual sin. Actual sin is deliberate act, thought, or speech in violation of God's laws. Kanang sala ang aktual mo nang tinuyo o kinabubuton nga paglapas sa sugo sa Ginoo. Hunahuna pulong og buhat. Pero ang salang panulundon mo ning sala nga mitakod ngadto sa kalag sa bata tungod sa sala niya danog ni iba. Oya, not outrightly kay gibunyagan mas nanay nako, tatay nako gibunyagan. Usa akong anak, nana ko'y grasya kay nana may grasya sa tatay ug nanay. Di na mao kay sa Juan 1:17 ang prerogative of giving or granting the grace comes from God. Ang katungod sa paghatag og grasya iyan as Dios dili sa atong ginikanan. Not necessarily kay nabunyagan man ni si Lulo o si Pedro nga amahan. Nabunyagan man ni si Cleofe ang inahan. Ang anak po bunyagan dili. Ang bata dadon ginangantos sakramentos bunyag. Aron nga makapamuo sa grasya kay ang sakramento mo man ang lagianan sa grasya. Apan Bradsok, ang gisugo sa Ginoo nga bunyagan mao ang walihan una ug mutuo sa dili pa bunyagan sumala sa Marcos 16 tudling 15 hangtod 16. O pahinulsulon una sa ilang mga sala buhat 2:38. Busa wala gayud may sakop ang bata kinahanglan bunyagan. Kaya gisultis Ginoo sa Marcos 16:15-16. Back in the mind of Jesus, the intention was addressed to the pioneering disciples. Nga una sila muadto na sa mga hintil, una nila bunyagi ang mga dagko na ilaw ng doktrinahan, ilang walihan. Buhat 2:38 sa mga dagko gyapon, una bunyagi painulsulon na silang sala. Para na sa dagko. Pero sa mga gagmay nga bata, na teksto sa mga gagmay nga bata. San Juan 3:5. Gawas ang tao, ipanganak pag-usab sa tubig ug sa espiritu, di makasud sa langit. So gawas ang tao mabunyagan, di kasud sa langit. Unya sa Juan 16:21, ang bata tao sab. Ang babae kung magbati, bati og kasakit. Pero inig katao na sa bata, nga usa-usab katao, malimot nang inahan siyang kasakit sa pagbati. Sa bata tao, gawas ang tao dili mabunyagan, di kasud sa langit. Usa ang bata kinahanglan bunyagan para makasud sa langit. Katong Marcos 16:15 og buhat 2:38 para tos mga dagko. Inyong gigamit ang pulong ni San Pablo kay diha kaniya ni Kristo nakadawat kamo sa circumcision nga dili kanay ila na tungod kay ang circumcision is only parallel of baptism. It's not that baptism is like circumcision. Kay circumcision membership naman to sa Israel nga ang bata nga lalaking circumcisionan may mong sakop sa Israel. Yang babae kay sakop sa lalaki na dana. Pero ang bunyag, ginigi paralel lang, pero ang bunyag, dili circumcision. Kaya ang circumcision, para mas membership. Niya kung ma-member ang laki daan ng babae. Pero sa bunyag, tagsa-tagsa yun, kay matagtao man, gawas ang tao, ipanganak pag-usap sa tubig sa espiritu. Huwag man miyong Ginoo, gawas sa batang lalaki. Batang lalaki, ito pa, particular exclusive. Pero tao man, sa pilang batang babae. So that's a misinterpretation and wrong logic of those who interpret like that. May tingod gihapon sa bunyag Bradsok. Matud pa, ang giingon sa Katoliko nga masabot nga apil ang bata sa bunyag tungod sa mga kaso sa pagpamunyag sa mga apostoles sa tibok Panimalay buhat 16:15, Panimalay ni Lydia buhat 16:33. Walay bata nga masuso dinhi kay silang tanan natugyan man sa ilang kaugalingon sa pag-alagad sa mga balaan. Yun lang nga itong pressurized presumption. Nga kanang tibok Panimalay ang gibunyagan, yung ingon ni mga way bata, mo na nga lang na ito pressurized presumption. Ito pa, gi-pressure sa katao yung utok nga, so sa ka Panimalay wagi bata, pulos dagko. Kay, kanang ba yung gibunyagan tibok Panimalay, kasabot ini person, ini being nga tuwa dito, babae laki, bayot o lakinon, bata o tiguang, apil.
Muna ba ingon nga way batang wa dito'y bata pulos dagko, that is pressurized presumption. Sa to pang ang iyang presumption gi ug ba niya nga ang iyang naguna-una siya nga mao nagi eksakto. Dili objective mo nga lang sa filosofiya og subjective kanang panguna-una nara sa suod pero dili mo initabo kuno siya nas gawas. Pero nas do ka tawo maglales nga kanang poste 120 piece na. Usa kuana nay kuno 80 na. So tag-sutag sa nila may kaugalingong pangagpas. Pero ang objective ilan ang tumbahon nga poste sukdon mo nga lang tong objective dili na subjective mo na correct. So kanang ingon nga tuo ka panimalay bunyagan ni way bata subjective kana. Dili kana objective, dili kana mo tinuod og realidad. Granting nga wag gyud bata. Panili man nato ingnon nga mo na rason nga dili bunyagan ang bata. Ang rason nga bunyagan ang bata kay ang pagbunyag mo ang pagkuha sa saang panulundon. Nya ato nang establish nga ang bata dunay saang panulundon. Galatia 3:27 nga gisuluban kamo ni Kristo kadtong nabunyagan. Ang wa bunyagi wa pa magsulob ni Kristo. Pusa bunyagan ang bata tungod niya ng duha ka rason. Pagkuha sa salang panulundon, pagpahuli sa grasyang nawa. Kanang gibasa sa 1 Corinto 16:15 nga ang mga sakos panimalay ni Estefanas ni alagad, natural presume to nga dagko mo ni alagad. Pero without excluding, doon ay mga bata dito, doon na mga bata, pero di pa mo kamaw mo alagad, ang dagko mo alagad. Dili sabton nga way bata. That's a wrong conclusion. Kung ang bunyag, ang gibasihan mo ang doon ay pagtuo, por eso apil ang bata. Kaya ang bata doon na may pagtuo. Dahil sa Mateo 21:16. Og si Jesus mingon kanila, wa ba kamaw makabasa nga pinagi sa baba sa gagmay mga bata nga masuso, nahingpit ang pagdaig. See? Diya sa baba sa batang masuso, kihingpit ang pagdaig ngadto sa Dios. Una bes makadaig bago ng way pagtuo. Usa kun nidaig ang mga bata, ang mga bata kamaong modaig sa Ginoo, dili lang sama kalarino sa tong pagdaig nga mingon tag praise God. Dalaygon si Jesus. Pero the fact nga gingos Ginoo nga gikan sa baba sa batang masuso nahingpit ang pagdaig, nagpasabot nga ron ay pagtuo ang bata. So sundan nato ang ilang argumento nga ang pagtuo mo ay angayan sa tao sa bunyag. Por eso bunyagan ang bata, kaya doon ay pagtuo. May tungod no sab ni sa paagi sa bunyag Bradsok no, kontrobersyal kay ni. Kay daghan kay nagatake na to bahin ni. Ang uban natong mga kaigsuonan mo ingon nga ang bugtong paagi sa bunyag mao ra gayud ang pagtusmaw sa lawas kun immersion kun paglubong kay ang pulong bautismo gikan sa pulong Grego nga baptizo. Nagpasabot nga pagsawom o paglubong. Sa Biblia si Jesus gibunyagan dito sa may daghang tubig. Ang yunuko nabunyagan nga may daghang tubig. Siya mihawa sa tubig human bunyagi buhat 8:37-38. Sa Roma 6:3-4 ang bunyag mao ang paglubong nato sa atong kaugalingon uban sa kamatayon ni Kristo. Kining pagbunyag nga immersion maoray bugtong paagi sa bunyag sa Grego nga simbahan sa tuig 850 Anno Domini. Ang historian nga si Eusebio giila nga father of ecclesiastical history miingon ang usa ka obispo nga Afrikano mao'y nag-una sa pagpaila sa paagi ng pagpisibis o pagbubo og tubig pagabunyagan sa ikatulo kagatusan ka tuig alang sa mga masakiton. Bisan ang mga Katoliko sa Afrika ni adto misaway niini. Unsay mo'y kasulti niini Bradsok? Karang bunyag nga bubo, bunyag nga nganla nato pagtusmaw o pagbisibis. Karang iban sa nasa early Christians, nasa World History by O'Brien. Gingon nga the early Christians, meaning in the apostolic times, the administration of the sacrament was really done by immersion, aspersion, and infusion. Sukad sa unang mga adlaw sa Christianidad, kining pagbansay sa bunyag, modo sa bunyag, pagtusmaw, pagbisibis, o pagbubo. Gibansay na nila. Well, in fact, tungod sa kakinanglanon sa bunyag, namugoy mga lugar nga di magamit ang immersion. Palitan sa mga lugar sa Saudi Arabia na iwali dito sa mga Kristiyanos makabig ng tuhana. Yung sa mo niya pagbunyag kung tusmaw man dito dagat wa may sapa. Kaya itusmaw na to sa linaw sa gasolina ikunlo ka na mahuslo ang panit. Na dito na ang pagbisibis kaniya. O si San Pablo diya sa buhat 9:18 gibunyagan sa balay. Kaya dito sa baway dagat ang bunyag dito sa balay. Kaya gitestimonyo na ni San Pablo sa Hebreo 10:22 nga nangahinlog, nangalimpyo kita pinagi sa pagbisibis sa limpyong tubig. Sprinkling of clean water. Sprinkling.
Busa nga ang bunyag mahimong i-administrar dili lang kay sa immersion. Kaya lagi na mga lugar nga dili na to ma-apply ang immersion. Sa mga lugar nga sama sa ospital, mga nag-bedridden, tuon na sa Ginoo, niya pabunyagan imo nang itus mo matiwas. O mo nagaspusuhan wa may dagat, wa may swimming pool. Di mo na pagbuwang mga preso, layas na kay ma-preso katong nagakonvertir kanila. So ang pagbisibis igo na, that's practical. O ato nang gipasabot og nabasa sa Biblia nga San Pablo gibunyagan sa balay. Ug ang bunyag na dawat niya mao ang bisibis og tubig. Na naimong Kristiyanos, naimong santo San Pablo. Sa to pa kunang bunyag niya invalido kay kana ra yung immersion dili unta masanto San Pablo. Niya kadtong ingon nga obispong Afrikano nagsugod niya ng pagbisibis ang pagpadayag siyang lugar ni dato'y kalimang siglo ang pagrenaw na sa mong practice diyan na ang panahon na pero gibansya na nadaan sa akong ingon San Pablo mismo sa buhat 9:18 sa gimunyagan sa palay o ang bunyag ang nadawat matod pa niya sa Hebreo 10:22 sprinkling of clean water pagbisibis sa limpyong tubig. Ay, usan lang gid ka pangutana Badsok og nasakto jud ko sa kung nahuna nga mahurot gyud nato tanan. Matod pa dinhi nga naman mong mga Katoliko nga magbalik-balik man sa pag-ampo sama sa maghimaya ka Maria nga wala man na sa Biblia. Ang nasa Mateo 6:7 ang gidilis Ginoo ang vain repetition sa Griego pa na patologente. Sa ito ba senseless repetition, why hinungdan ang pagbalik-balik. Pero kanang pagbalik-balik kumayo, wala idilis Ginoo. Kay ato ka na mabasa sa Biblia, sa Lucas 18:1-9, sa kababae nga si balik-balik nga to sa huwis, nangayaw panabang, kada balik niya, baliparan, kada balik baliparan. Pero ang huwis, niyon, maugtas mo ko ng bihana, sig balik-balik. Ako nang ihatag niya yung ipangayo, kaya sige manig-balik-balik. Bingon sa Jesus, tanawa nga, ang huwis nga dili matarong, nihatag na lang sige pangayo sa babae, tungod siyang pagbalik-balik. Mausad, kung mag-ampo ka mo, balik-balik ka. Kung si Jesus sa Mateo 26:44, dito sa tanaman si Chimani, nagbalik-balik siyang pag-ampo. Si David, sa Salmos 35:13, yang ibalik-balik niyang pag-ampo. Gidungog siya o gipasaylos Ginoo. Sa Pinadayag 4:8, ang mga anghel sa langit, nagbalik-balik silang pagdayag sa Diyos. So, kanang pagbalik-balik o gampo, dili na mo'y gidilis Ginoo. Ang gidili ka ng kawang nga pagbalik-balik. O kanang pagrosaryo, pagdayag ni Maria, maghimaya ka Maria, dili na kawang, dili na dautan. Kaya mismo man ang anghel sa Ginoo nga gisugo sa mahan, mao man ang naghimo sa pagpadaig kang Maria. Busa ka na atong rosaryo, gamahanan na nga pag-ampo, kaya nagasintro na sa pagpamalandong sa kinabuhi sa Ginoo. In fact, ang rosaryo mo ay mubo nga pagpalandong sa mayang balita sa kalawasan. Misteryo sa kalipay, misteryo sa kasakit, misteryong mahimayaon. Ug among ihatag ni Badsok ang pagtapos sa among programa. Ato kining tapuson sa Juan 3:18. Ningon si San Juan, mga igsuon dili kita mahigugma sa pulong ug sa dila lamang. Kaya ang pulong ug dila di makaluwas. Kudili pinagi sa buhat ug sa kamatuoran. Lucas 11:28, kadtong naminaw sa akong mga pulong matod pa ni Jesus, ug nagabuhat niya na sila maluwas.